na ako dire kami sa Puron Cebu. Sa top view dire sa Puron Cebu. So magatang ko dire na mga agi nga bus or mga motor, mga van. Kaya nainindot nga view dire. So ayan ako video kung okay ba. So akong ipakita nyo kung asa sila mga agi ha. Asa nindot tara. So dire mga agi sila. So i-try nato kung nindot ba ang kuha dire ha. Dire sila mga agi. So videohan na to. A few moments later. Tanaw diri boss. Layuan na ge. Layuan na ay di na gimabot. Okay.